and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Puso, punta. Abot na dito? Mihunong man ka. Mimiko, tanawag kisa na naspultahan, tinawa. Si Stella. Nibalik na sa si Stella ba eh? Huwag mo naman naghubog. Asan ka? Manibat ah! Manisyan siya ta, Mimiko. Bye, mamatay ta, oy. Di ba gusto mamatay, Kumit lang! Ano, oy. Ikaw lang sipat. Agay. Nagkaihigo. Kanaog na! Og balik ka tong babayhana og palayasa! Basta ang motor na basa. Ha? Kanaog, balik ka tong bayhana, niya palayasa! Sige na! Buhata ang tanan nga madiscourage na si Stella nako! Ito ko yawan ako eh. Usap ni Miko. Di mamadlok mamatay. Huwag kang hadlok kanya nagkakita ni Stella. Uy, ito basaas ka sunis ako eh. Ulit na ko eh. Bisit! May habak na siya, ha? Kinahalang matangtang ang iyang habak. Kinahalang matangtang ang iyang habak, ha? Day, Hain na ang salbahis, ha? ito na day Stella. May kabad og palayo. Hadlok ka ni mo eh. Murag isa nagkakita abat. Kita niya ni mo. Taas ko kikakira good. May pag-abat. Stella, ang sabi kong sa? Ako, abat ko, ha? Ako, kuan. Abat nga gwapa. Mana, abat nga gwapa. Asa mo to siya paingon, ha? Pasag din itong pating na akong amiko, day. O, tinungdan daw na. Pati ayo. Hibaw ka. Kusog ka na mo. Muhagok si Bamiko. Muhagok mo, luwa. Yung luwa na iud. Lagi kayo. Lagi. Gabi siya. Padihay na eh. Ana? Opa! Ano mo? Nagarahan ka na. Mga minyo na mo. Mahinamos ka pirmis yung panluwa. Nga naiud. Huwag ka dutlis kung pagdaot ni Bamiko. Ha, Stella? Aldrin, gilumay man tingali ko ni Miko. Ha? Ikaw ginumay ni Miko? Ano, nakasulti mo ka na? Kaya di naman siya mawa sa huna-huna. Gusto ko nga ikauban ako siya pirmi. Ano sa? Si Miko? May gamit og lumay siya mga babae? Sabi na ko mabugno ang sab ko ni Stella karon. Mamugno na ba na siya kung mahubog? Lisura yun yung gwapo tayo. Mura magmayabag ang babae. Yan akong gabi mo pa uli. Tang malasa. Huwag man ko'y kwarta. Upay 80 pesos lang itong kwarta na ko. Gikuot pa. Bullshit pa yan, oy. Unsay mo plano karon ang pitaka niya itong Miko, ha? Nagunaw na pa ko og nindot nga drama. Og nindot nga regalo. Unsa? Kisa may nag-birthday nga imong regaluhan. Ay da, si mama, iyang gitagna nga may madawat nga regalo katong Aldrin. Paliti, nagtrak-trak, oy. Mahimo man kuno nga dili butang. Mahimong hitabo. Mahimong ako. Unsa? Ikaw yun? Unya, mag-unsa naman lang ko. Huy, ayaw nag-isingit ang imong
yourself, Dudong. Okay? Nibawag yung ka nga ikaw ang angel luksin sa kong kinabuhi. Ingnang hapa ka. Ah, sorry na. Sorry na. Joke lang. Ikaw bitaw bakikang day. Unsa may kayo gusto ninyo mga lalaki nga regalo? Oh, babae. Kun mauna, ako na rin akong iregalo atong Aldrin. Suma ni mo. Dako naman ka. Ha, sige. Pagkunahuna pa ko uglain. Gilumay ka ng Miko. Kaya ano di mag-isip mawasa ko una-una, be. Mura man ikiragbi sa kong uto kayang nahaw. Oh, kalas niyo panagitan. Rugby man. Atol, kaya wala ka masuway pag ikalimot niya, good. Ano? Nagasuway na din ka kalimtan ang babae nga. Kamahal kayo ni mo. Ha? Si Ana. Noon sa koy, kilakon mo sa lagi ka. Parehas pa ditag problema. Si Ana, ang akong Ana, ako siyang kipangita din eh. Pero lain ang anak ako nakita na. Tabangi kuy. Uy. Ay, panggunit. Ay, panggunit. Malain ko, anak. Tabangi ko nga mo balik na ako si Miko. Ilisin na nas may quest nila. Agay! Sila, managpam ko ka. Anong iba ba kong sugoon pag ikalimot ni Miko? Ha? Kuan? Naluim lang ko ni mo ba? Nga lumaloy ba ka na ako? Ha? Tikon sad ko ni mo da. Oh, tikpon. Stila, kuan day ka na. Ayaw ko kindaya kay di ko ni mo anak. Samtang ba eh? May laban ka sa mga kabit ni Miko. Unsa do? Unsa? Ako milaban ko, oy! May laban ka! Ay, ako Kung to. sabo mo! Ano sila? Kung sabo mo! Hindi ko gisabutan! May laban ka sa mga uyab ni Miko! Ay, May laban ko to ka! ka. Apa sa ilo ako, ha? Siluap ako. Ikaw mamanuok man ka. Tangtanga si Sumtang, Miko sa akong kasing-kasing, be! Aloy ka, Sumtang, be! Aloy Mo di midagan tos Miko kay. Kain kasi uto ko mahubog. Aloy ka! Ibuhat na ako tanan! Haroon ako ang iyang mahalon! Lain ninyo din eh. Gisaaran ko niya nga ako lang ang iyang one and only! Saan? Ipaunsa na nimo. Kama mo. 28. 28 in 1 manas Miko. Ha? 28? Oh, 28. 78? 28. 78? 28 in 1. 28 in 1. Kuan ba? Kanang gusto kang mo inom og 3 in 1? Ha? Kay kutawan di ka. Ano mo uli ang gibati nimo? Ha? Ganahan ka? 3 in 1, 3 in 1. Oh, sige. Sige. Uy, kakalain ng bayan eh. Misod mas... Bay? Mura mong robot? Des nila. Asa mo ka? Asa ka? Togo. Asa mo ang tug? Sa kwarto ni Miko. Ha? Gibingaw ko sa bahay ni Miko. Unsa? Ano? Patay kang may kuha ka. Guwapo kang salbahisa ka. Anong nagsige mong kagtutok ang idea ng Miko? Ha? Aron akong matimanan ang iyang naong. Timanan, ha? Grapihas ang pagkatutuka. Di naman mamilok. Unsa kayo itong buhaton sa? Aron mo tuos siya nga tinuod nga manalag na si mama? Mao gyud ay labing lisod na tong misyon karon. Ang pagpugo sa ng tawhanan nga mutuo sa tagna ni Madam. Kinahanglang magkagubot sila og ang iyang amigo. Anya. Unsaon man nimo nga magubot sila? Kinahanglang mag-ilog sila nako. Unsa? Grupi, hasang katawaha ah.
Ambisyosa nga mong little angel Luxin. Kanang akong pagka-artistahon og naong ang makaibga nila ug ilugan ko nila. Sa? Sige. Plansaha una ang tanang plano. Wala, okay na. Naplansya na do, nahapnik na. Mhm. Hapsay na kaayo. Pero, kinahanglan nga tabangan ko nimo. Naplansa na ha? Nya, ibutang nga nag-almirol. Oh, O nya, asam ta magsugod, bebe. Ha? oh, asa pa? Di, ining pitaka tumiko. Minga na gitahan. Magapahuway na gyud ko ini. Bisang usaon. Di na gyud ako matuon si Stella eh. Ay. Magnonap lang ang daan siya nga kasukaon ako. Matuog na ko eh. Uy, saan sila si Alden? Ni Amde di matuog sa kwarto. Nagbukod pa. Uy, Alden! Alden, balik si mong kwarto, uy! Alden! Miko? Stella! Ikaw ang nagbukod sa amin! Miko, salamat may balik ka. Ay, Stella! Buhay ko! Nay, buhay ko! Masugot ko bisa na again uyab. Ayaw lang ko likay. Mabuang ko kung mawakan ako. Ako sa'y babuang yun. Ako sa'y babuang kung naan ka na ako. Unsa mo kidos ubang babay nga wa nako. Gwapa ko, na ako'y kwarta. Ako kuan, ang wa nimo nga naan nila kay kanang dili sila mamugos. Akuan, dili sila mugukod nako. Ha? Mawa man gud ang lamit ninyo mga babae kun manggukod mo laki. Mao na. Busa ikaw. Pauliw na sa inyo, ha? Unya, paabotang mamisita ko nimo, ha? Unya, kung di na ko mugukod ni mo, ikaw na sa'yo mugukod na ko. Oo. Pero, padili-dili, sab. Ano ba sa magkanahan ko? Ha? Magpadili-dili ko? Oo. Pero gilumay man tingali ko ni mo, Miko. Nga nagutaw, nagkaingom kang gilumay ta ka. Kay, di magyug ka mawasa kong utok. O ganahan man kung makakita ni mo, Birme. Ha? Aw. Di naman tingali ko magkinahanglan og lumay day. Aw kuan, natural naman tingali ning akong pagkadugukon sa babae. Ay, susto. Haron, di na kumugukod ni mo. Magpamaid na lang ko din ni mo sinyo. Oh. Magpamaid nga way sweldo-sweldo, Miko. Nasamot. Samot yun. Mawa lagi ang thrilling kung permi kong makakita ni mo, Estela. Ay, taron na eh. Oh, Aldrin? Bay, naibabae ng ita ni mo. O sa? Sa? Babae na sad? Bay. Kinsa lang bayan ang nangita ni Miko? Uy. Kinsa lang! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!